Okay, tak na ni Sibiyang DXM-FM alas 3:18 na sa kahaponon. Higala maayong hapon and welcome sa ato ang programang Afternoon Convo Session. Matag alas 3 hangtod alas 4. Of course, kani nga programa maghahatag kaninyo kasayuran kabahin sa mga nagkalain-lain nga mga updates o impormasyon gikan sa ato ang national government agencies. Karong hapuna aduna kitay makauban sa Euro nato gikan sa Department of Science and Technology sa Region 10 kung unsa ang mga inisyatibo nga ilang gipatuman kabahin sa atong gender and development. So live karon nga ato makauban ang Gender and Development Project Staff sa Department of Science and Technology Region 10. Live karon si Ma'am Angelica Bulutaulo via phone patch. Hi Ma'am Jel! Good afternoon and welcome to DXMU-FM. Kadali lang yun kay Ma'am Jel ha, kay wala di ay na wait lang ha. Kay i-connect sa nako ma'am sa atong Bluetooth ang ato ang ato ang audio. Kadali lang anak, ano man ni anak? Contact menu. Settings. Connectivity Bluetooth.